nganong pinangga man kaayo ni Hesus ang mga bata nga iya pag yung gisulti nga ang gingharian sa langit ila sa mga bata. Nga iya pag yung gipunan nga kung dili ta mahisama sa mga bata sa atong pagdawat sa Ginoo, di gid ta kasulod og langit. Kibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Karon og magdungan ta dinhi kamatay, duha tulo ra gyud kabuk ang malagit. Anay usa diri, tapay usa dito, og diri ari. Kana ran tulo, mo nay malangit. Kaning uban, impierno honon kay naam. Weka mo, liwat mo sa mga bata. Unsa may kinaiyas bata nga nakapalipay yo guys Ginoo. Ang bata di gyud mamakak. Musulti og unsay ilang nabuhat. Basta di lang nimo hadlokon ba ang bata. Musulti gina. Awal tanang mag-joke-joke ng uban nga ingnon ang bata nga ug naay maningil sa utang sangpit diya silong inang wa ko ha. Ana, di ba? Oso mo kaya nga joke nga ni sangpit dayon ang katong maningil sa utang ingon ding bata ingon sa mama wa kuno siya diri. Ang bata musulti man na niya kung magkuan sa na sila kana bang mag-abot na sila ba di gina uwaw ang bata musulti og unsay kamatuoran og naay ipangutana unsay kamatuoran isulti gina. Nga bitay bata nga kauban namo dito sa una sa akong na-assignan anak sa among driver gamay pa ba kanang kuan tingto si adto murag grade 1 kay eskwelahan man to gipangutana dayon siya sa usa sa mga kuan dito ba kay cute lagi ng bata istoryahon man na so man ngadto sa office ingna dayon dito sa mga staff dai manakagkaon siya manna yang papa dito sa kaning kuan nga hugas ba sa sakyanan kay driver man siya unsa may inyong sudan siya asin siya mao ba siya pirmi man na anang bata ba asin ana pagsud na sa kaning kuan pagsud na sa katong amahan ingon dayon ang katong mga kauban ana ganing unsay sudan ninyo ros pamahaw yan ni katang unsa mo diha di ba unsa inyong sudan sa pamahaw yan gapalit ko jutay isda oy saya bakakon ka sa ngano man sa amo nang gipangutana imong anak asin inyong sudan. Hinana ba no nga sa laing higayon gipangutana sa tong bataa ngon din siya gahisgot ito sila ang mga tao nga iyang naadtuan lain na sa tong grupo naghisgot ba kanang ungo ba ungo kay naalagi ko sila nahibudngan dito adlok sus tinuod kina kana nilihok din ng konsa mo ba sa ulani agi ni ungo ning buildingan yang bata kasi giglingalinga ni kalit bitaw ko nagsulti ang bata ni tubag ba siya ako kita na kong ungo yan siya kita na kag ungo unsa magnaong kanang hubo tanan siya kinsa man siya mama papa kay giingnan di siyang lola katong gamay pa siya nga di pagi siya ang bago pa mulakaw-lakaw ba yamang lola gabantay nga bata mo gawas ginas balay siya hala gawas kay kadihab sugatan kag ungo unsa man nagnaong ang ungo lola ing siya kana ra bang ungo hubo ra ba na tanan ana mo nakita gyud sa hubo tanan nganlan niya ungo mo to pagsud sa papa siya unsa man sad mo inyo sa napakitong bata mga ungo mo. Ako lang yung gihisgutan kay ang importante manggod matud pa sa unang pagbasa nga sinultihay tas atong mga sala magkumpisalay tas atong mga sala mo nang uban mo ingon ngano mangumpisal man mo anang pare nao sa unang pagbasa kabati mo
unang pagbasa, nindot man gyud itong pagkabasa nya wa gyud mo maminaw. Batasan na to. Busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa. Mabita na kanang maghimutag BEC, kanang BEC na amanay sharing human sa pagbasa sa ibang kanang gospel, anha diha unta isulti atong mga sala. Kuno, lingian na imong tupad. Sultihi siya sa imong nabuhat nga sala gahapon. Gina, duha lang kabuok. Ready? Okay, ready? Go. Okay. Ano? Sultihi. Kamong mga asawa, sultihin ang inyong bana unsay inyong sala nga nabuhat ngadto niya. Dili kay magsigi kag panghusga. Kasi ikaw ha, ikaw sad-an kang buanga ka, ikaw ha, ayaw. Kinsa gug ka nga nahibaw siyang sala. Siya rin nahibaw siyang sala. Mas maipag ikay musulti ngadto niya, ingnaw nimo siya, abi baya nimo dong, kapatyonon biya kay ko nimo. Kasaha gyud ko. Kay hangtod karon lami kay kang patyon. Ana Insya nga man, dugay mo kay kang niuli. Nya ako pag yung nadawat ang mga text nga dito day kuno ka sa atong silingan katong imong ex sa una nga nabiyuda na karon. Ana. Porti kuno ninyong tabi dito nya nanood kuno mos balay. Primero diha ra mos gawas nagtabi mo nanood mo. Nya karon nabuntagan ka. Ana. Porti na kong sukua kapatyonon kay kunimo. Ana ayaw siya ingna nga nag-sex mo dito, nangabit na ka, nakiguli ka. Ay, imong nang giusgahan. Nanood to sila kay gaayo day sila sa gripo antong kuan, antong iyang uyab sa una kay ni stack up man di naman moagas ang gripo nya plumber man ang imong bana mao dito iyang gitabangan nya kay complicated maging kaso nabuntagan sila gaayo sa gripo. May gani kay pagbiya niya ni agas ng gripo, di ba? Di ka magpasalamat ana. Pero ikaw porti nimong laguta sa mana nimo ikumpisal na sa imong bana. Aron ang imong bana dunay higayon nga makakumpisal po diha nimo. Bitaw dayoy pasaylo akong wa jud ko kapananghid nimo. Pero naluoy lang ko niya nga wa gitaw siya kauban kay biyuda na biya na. No ta akong gitabangan. Ako lang pong gi-share ang akong skill ba. Ana. Nya dili ka malipay og musulti sa nang imong bana nga nya nangayong pasaylo nimo nga wa siya kapang pananghid. Hoy, tubag. Anak. Kanang imong anak, magsigig higda. Higda ba? Nya sigihan imong pukaw kay imo gid siyang pa trabahoon. Nya di gid mo bangon. Ayaw pangusap kamo ang inyong katapulan. Gadagko lang ninyo mga kaon. Bugo ra ba kay mustanan mga hugawan pag yung kay mo. Sus katapulan ko ninyo. Ayaw anak nang husga mga anak. Maimpirno gyud mo. Ingon ra mas padersiano kanang tapulan, maimpirno ra man. Ang inyo pud kong gamiton. Ayaw na lang. Mas may pagmusulti ka sa imong anak nga dong sa sige na kong sangpit nimo nga di jud ka mo bangon, lami na kay kang bubuag tubig init. Giyawaan na gyud kurundong pati na ginakong lagutan nimo. Ana, ikumpisal ba? Aron ang imong anak moingon sa to, sakit ba jud kayo kung tiyan. Kay nadaot kini sa among giinom kagabi kay perti na kong hubuga. Ana, ka unsa na hubog na nga pasaylo adyo ko mga bisag 12 anyos pa ko nagsugod na kong inom-inom ni suyo pagani ko ana. Musulti siya ba? Kanindot ana no. Magsinultihay ta niya. Magsulti sa atong mga sala, maginampuay kita. Kay ang pag-ampo kuno sa mataro nga tao dako kay kahimuan matud pas unang pagbasa. Maginampo ay moingon ang imong bana, dai iampo ko nga di na unta ko matintal sa akong kabit kay tulo naman ni sila kabuok ana. O di magluhod-luhod sa kang Ginoo taon tabangi akong bana kay perti na yung pangabit. O di sa ato pa ikasunod anang tuig moingon na siya nimo, dai salamat sa pag-ampo ha. Kay sa tulo duha na lay akong gimintin. Di ba? Ampuan na sa nimo ko sa katuig. Pag-abot ng tulo katuig, usa na lay iyang kabit. Kadako na nagkahimuan. Di mo naluwas na nimo tong duha. Katong duha niya kakabit, naluwas na to. Ano may kabit?
Nya niingon ra ba diri si ganing sana Santiago. Ingon siya diri, angay hisayran nga kadtong mga nakadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan magluwas kaniya sa kamatayon ug daghan pagyong sala ang mapasaylo. Nya duha na gud toy imong napabalik sa sige nimong ampo sud sa 5 ka tuig, duha na gud ka tawo imong napabalik. Unsa may mahitabo nimo hastang imong sala mapasaylo, di ba? Magsige manog kasuko, sige manog kasuko, ay susayaw maginampu ay ta. Nyag hapit na gid mamatay ng imong giampuan pa dihugi og lana. Mo na natay anointing of the sick. Nagibutang man sa diri magampo og magdihog kaniya sa lana. Mao na siya. Mao ni siya ang gitawag og Christian life. Mao ni siya ang simbahan nga sama ta sa usa ka lawas. Kung ang kumingking nimo tiil masabod sa inyong lingkuranan nga nasamad, magtinabangay gikan sa hangtod gid dito tiil, magtinabangay og atiman, dili pasagdan, dili kasab-an. Kung ang imong dila giluasan, magtinabangay ang tanan og antos, unang dili mo patuyang og tabi ang utok aron dili kay mahago ang dila kay pati sakita musiga nano man kag di makamuting ang musinyas ang kamot tabang ba ay kung pasultiha kay sakit ka istanan. Di ba ana no? Nya anda mong mutabang sa atong parokya nga napay slots nga gibaligya. Sakit-sakit biya di ni mahurot karumpit sa 28. Nga torong halin ni abot na 4,896. Di pakpakan na to. Pero sakit-sakit panghuna-hunaon nga tulo na lang kaadlaw ang atong gitagal mo deadline na ta 5,104 pa ang nahibilin. Ato magtinabangay tag-ampo aniha. Ya, di lang ampo. Kuotsan. Ya, palitsan. Di ba? Ang kanin tibuok din yung parishioner sa kaning kuan. Kanilang dili wa palay labot usa sa online parishioner ba? Kanilang dinhi sa San Vicente Ferrer, gikan dinhi San Vicente abot ngadto sa Tabla, Lataban, San Roque, Santa Cruz. Ana, sobra gud ta 25,000 dinhi ka kaning kuan, kaning residence. Bisag muhatag lang ana ang 1/4. Di ba? Nanay mga 5,000 ka tawo palit og tag sa kaslat karong adlaw ang tudugma. Di hurot na ning 5,000, 104 na lang mahibilin. Anya online parishioner mupalit sad sobra gud ni sila gud sa 100,000. Hurot na ni. Pero nga nung man ta mo palit kay dili ta samas mga bata mabalakon kay tas tanan. Moingon dahil ta, ako ning isipti para ugma. Para ni palit og kuan, sakyanan, para ni palit og laptop, para ni palit og bag-ong cellphone, di lang ni nakukuhaan, kay kuwang pamanggani ni, o para ni nako unsay isuroy-suroy dito, para ni akong isugal, para ni akong iinom, para ni akong paribans buhok, ba mga kuan ba sa kung saan nalay imong pang-personal. Ayaw, ihatag na ngadto sa uban. Nya matud pas Ginoo, ibaos po na nganhi nato sa naghingapin nga grasya. Ug mao ni ang kuwang kay nato. Matud pas atong tubag sa Salmo, padangata atubangan kanimo ang akong pag-ampo sa mag-insenso. Sa mga Israelita, ang pagpadangat ngadto sa Ginoo sa pag-ampo mo ang pagsunog og hayop nga ilang gipalit. Nya kadtong ilang kwartang gipalit, mo toy ilang bali share sa paghalad ngadto sa Ginoo. Nya ang aso musaka ngadto, mo na kanato insenso ana, usakam ng aso. Nya mo mga limyon man na.
Pero gisunog ang insinso, pasabot, gipalit nimo, but you let it go. Imong gisunog. O na, trabaho ka, nakay kwarta, share. Ana, nangasawa ka, nakay asawa, i-share. Ana, para nang itong mga lektor, may kayo mabasa, o ang bana ni mga kuwan kayo, o minyo ni sila. Hindi matingin ni minyo ni uman. Oo, ang uyab ani, mga siloso kayo, mangigi sa pari, di gini din ka basa. Ay, kasabaan man Anak sa dul-duol sa kartus pari. Pero kay, mga buutan man, di, share. Di ba? Niya ang sabi hitabo, manindot ang atong community, pero magsigig silusay, magsigig sinahay, mga hakog kay ta, palit kag yuta. Nya, nindot kay agian para sa imong silingan, ipaambit. Padaking daan. Aron di sila maglison. Anong imo madyong itugot nga mga bagid sila diha. Yung daram ginagpadakan. Punala na nimo mga 1 meter kada side. Wa na, luag na. Nya mo na lang ginay makabatay nimo ang pag-share ng 1 meter. Di ba? Usahay inana takahakog ba? Nya unsa may resulta? Punan kas Ginoo o grabe kayong grasya kay iya man ang i-multiply og 100 times labing minus 100 times. So 1 meter imong gihatag diri spikas, 1 meter po dito spikas, di 2 meters times pila gitas-on sa imong gihatag. Butang nato mga 10 meters or 20 meters ang gitas-on. Pila naman imong na-donate? Di mo kiba? 2 times 20, pila na? 400. 400 imong, 400 sakto ba? 40. 40. 40 meters imong na donate. Nya pilay value anang imong kada meter. Butang talang tag 5,000. Di ang imong na donate pila man? 200,000. I-times dayo nag 100 sa Ginoo, pila may grasya or kwartang moabot nimo. Tanawa, wa mo kakita na. Wa no, kana yung kadaw, anugon kayo. Ang imong kinabuhi mas importante kaysa dinhis kalibutan. Kung maluwas kas imong sala, congratulations, di mapalit ang kaluwasan. Grasya nas Ginoo, bunga sa atong pag-inambitay, bunga sa atong paghinatagay ug pagpasayloay. Matod pa sa unang pagbasa, ug mauna ang halad nga daw insinso nga moabot sa kasing-kasing sa Ginoo. Nindog na ta.